pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Maayong adlaw mga igsoon ko, diha ni Kristo. Aniya kita karon sa unang Miyerkules ning bulan sa September. September City, tuig 2022. Ang atong ebanghelyo karon gikuha sa ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 6, Versikulo 20, ngadto sa 26. Mga igsoon sa ebanghelyo karon, sa tibuok gabi, si Jesus nag-ampo dito sa buntod, og pagkahuman niya og ampo na naog siya. Gikan sa buntod, dala ang mga mensahe. Una, ang mensahe sa kabulahanan. Apan dala usab niya ang mensahe sa pagkaalaot. Onsa ang mga mensahe sa kabulahanan? Gipunting kini sa kabos karon kay ila ang gingharian sa Dios. Ang gigutom karon kay sila pagabusgon. Ang naghilak karon kay sila malipay raon niya. Bulahan ang mga taong nga gigutom karon, gisalikway, gibugal-bugalan o giingnan nga daotan. Unsa ang pagkabulahan? Una, kung adunay pagsali sa Ginoo. Kung dunay pagsunod sa Ginoo. Kung adunay pagpakabana sa uban. Niining alihok, mga kaigsunan, nay pasalig ang Ginoo. Pulong pa niya, paglipay ka mo kung kini mahitabo o pagsayaw sa kasadya, tay dako ang ganting gitagana lang kaninyo didto sa langit. Paghuman niya og ampo na naog siya, gikan sa bungtod, dala niya ang mensahe sa kabulahanan. Apan dala po niya ang mensahe sa pagkaalaot. Unsang mensahe sa pagkaalaot? Pulong pa niya, alaot kamong mga dato karon, kay napahimusla na ninyo ang kinabuhi sa kahayahay. Alaot kamong busog karon, kay kamo unya kanunay gutumon. Alaot kamong nangatawa karon, kay kamo unya magbangutan o maghilak. Alaot kamong nagidayig sa mga tao, kay mausab kining gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mini nga mga propeta. Gidayig tungod kay naa sila'y bahandi, gahom o dungo. Mga kaigsuunan, unsay gidrive ni Jesus sa duha ka mensahe sa iyang pagnaog human sa iyang pag-ampo dito sa bungtod. Na ang gituwag reversal kung binali nga mahitabo sa kaulahian. Dili nga punto na kadumdum ko sa ako kasanatian pagsakan ako sa andel. Kining andel mo kini ang San Roque Chapel sakop sa Santo Niño Parish, Lanipaw, Lala, Lanao del Norte. Gibati nako ang kakapoy, ang kahanga kay tungason man plus singot kaayo. Hawoy ang akong bagtak kay layo man kini nga lugar. Bakilid pagayod, pero unsay reversal? Pag-abot namo sa kapilya, na ang kahayahay, na ang kabugnaw sa hangin, na ang tubig gikan sa tuburan, na ang tibuok manok og lami kayo ang sabaw. So in this way, God in Jesus the Christ has clearly demonstrated the divine predilection for the poor whose security is in God alone. Divine predilection or reference, nagpasabot nga ang balaang mga pagpalabi, balaang paghigugma, balaang pagmahal, nagapunting gayod sa mga kabos. Kunanaa,
Ingon ini na ang kabulahanan isip timaan sa gitawag nga reversal. Mga kaigsoonan, ako si Father Jun Bagyo Gualiza, kasamtangan na sign sa San Jose Obrero, Quasay Parish, Stell Town, Barangay Santa Elena. Daghan kayong salamat. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.